Gikan sa tao, arita sa baboy. Mga baboy gikan sa Davao Region na giban sabi ni sa lalawigan sa Sugbo dulot sa kaso sa African Swine Fever outbreak sa nasong reyon. Ni pagawas sa Executive Order number 4 si Governor Gwen Garcia nga nagdili pagpasod sa mga baboy ug ubang mga produkto gikan sa baboy, manok ug isda nga makasagol sa mga pork products. Kaya malikay nga makasod usab ang kagaw sa African Swine Fever din sa lalawigan. Nasairan nga usa ka libo ka baboy ang naigo sa ASF dito sa Davao Occidental. We shall be expanding the ban on pork-related products as well as commingled products to the Davao region unless it becomes necessary to expand it throughout the entire island of Mindanao.